May pangbayad ng wifi. Oh. Mura may kalipay ni Alex ang wifi. Guys nga mo tumod pa sila sa laod. Arang rabang dag-uma guys, unya unos lagi. Inan silang papa nga dili lagi papanagaton kay nangilay ang abagat. Tingali kay mga bata pa. Kuani padayon sila pag loud guys. Mauta ng timpo. Oras lang ba? Pinas ko ba? Ibandar na. Mak, kape mo? Ha? Kape. Wa ko kay bola kay sa gibitang papang kape. Kuna bre are. Oh di are man di ay. Ana, nataranta dia. Oy. Bird. Uy, Kalik kusog samo kada ka. awahe mapog ka. Alangan. Yata ko sa kutsara sa bird. Dina lang yung alaga. Kanang tabon anong makina kinahanglan nga agad gamoy bungaw kayo magmaot ang timpo bawod uwan Unang gagkapaw. Lisod jud og di jud managat na inyong master oy. Uy, mayong master ko kay makita eh. Lagi binawa na inyong amahan. Manam dai, og nay, og mo makita, makakita na sita. makakita Sabon naman. Na matag panaway. Amo gisabon ito. Tuato, anay imo to? Amo utang ko na. Gisabon na lagi. Wa pa lagi. Luto na mi. Amo kaon. Pagpa-uwi na mo. Des wayan man ba ug maigot ba Ay ditek. nanay gibubod Dila kay dila. Ya to bang gamay ra. pikas na dia ados sa kay pikas ay laka na tuwas kalbin ang mga bolt na wa asa to Oni ha. anhaon ni ro hapon siguro na kay tao man Panggiilis mo ba kay basta mo? Hindi ka to blutaw tong sa kaya na to Pagdile. murag lantong naman po na eh walas mama las 10 na gani na dito pa ko dito Mana na tukal magpahilot. Sa si mana pilot. Bagay. Aba na bulit kuan. Bagay. Pare mo lang re. Wa, Kay suban ko na muko ti papa. Di ba mo ko matulin naman. Dagom gani pero karon nawawa man. mata bro hindi niya malapit So 50 ba kilo ning kuan? Asa? Na 50 kilo nin. 150 raman ang lapis. Anduha ba? Ah, 250. Kani ka uban naman nila. May pangbayad ng wifi. Oh. Mura may kalipay ni Alex ang wifi.